ang usas mga punto nga atong makuha sa atong pagbasa karon labi na sa ebanghelyo kanig yung pagtuman sa balaod. Ang tao nga gustong malangit kinahanglan gyud magsunod og balaod. Kamo kusog mong mutuman o mosupak? Kinsa dinhi ang kusog mutuman sa balaod? Taas ang kamot. Ang tanan pulos na mga yawanon. Wa kaabot og ikalimang bahin ang niisas kamot. So kanang mga musupak sa balaod mao nay mga yawanon. Simple nga balaod dinis atong simbahan manimba gani sunod gyud mos pimag unsaon pagparking, sunod sad mos mga asherits o kanang atong frontliners unsaon paglingkod asa mo lingkod. O naagyoy musupak nasay magsigig barog dihas gawas nga bisag duolo na sa atong mga asirits mulingo gyud kay magbarog ra gyud mi diri. So di ko musugot ana ha nga magbarog mo dihas gawas nya di apay daghang lingkuranan, mas maay pag manguli mo. Ngano man nganong anha mangkas gawas magbarog nga niya pa may daghang lingkuranan sa sulod. Ang imong tumong ana kay kun di ko kauyon sa misa mula ka orasad ko. Sato pawa ka musimba, nag-observe ra ka. Kung musimba ka, dool gyud. Nya inigsuod sad nyo dinhi, magbuot sad mo asa mo lingkod, nagpahayahay ra ka dinhi, wa ka musimba. Inigingon sa asiris, diri ma'am, diri sir, hayala, diri ko. Rekod. Sige, pagbuot gyud mo, pagbuot. Sangko gyud mo sa impierno ani. Kanang tanan nga nisupak sa ato mga asirits dinhi, nisupak dihas pimag, nya kusmod kay mga naong, kana padong na nas impierno. Sige, lingi ay mong tupad. Na wa ka magsupak-supak sa asirit, na kanang mutana. Na wa ka nagsupak-supak sa atong asirits. Ana, di ba? Kay kani manggong sugo diay Ginoo mga igsoon, di ay ni siya makapalangit basta dili nato buhaton. Kung kutob ra sunahuna kamao kay ta di magsilbi. Mao ni ang magtutudlo sa balaod, master man kay niya. Ingon Kristo unsa may gibutang sa kasulatan. Insa higugma ang Dios sa tibuok mong kasing-kasing kalag hunahuna kusog ug ang imong isig katawo higugma sama sa imong kaugalingon. Ingon si Jesus, sakto. Sige, buhata. Ang giingon ni Kristo, buhata. May kamong mga asawa, unsa may saktong balaod, yaw-yawan ang bana o higugmaon? Kusga. Buhata. Wa mo magsigig yaw-yaw. Butangan dig usahay. Mo nang kantang usahay. Usahay, mga damgo ako. Why usahay? Buhata. Kamong mga bana, unsa man, sa may sugo sa Ginoo, nga inyo lang ang agi-agian ang inyong asawa? O inyong sigihaghapyod? Ang sa sugo sa Ginoo, agi-agian, nya, dili hapyoron, at tunos manok magsighapyod? Asan? Adtos baso magsighapyod sa botilya sa Red Horse o sa Kulapo adto magsighapyod nya ang asawa wa na gyud mahapyod. Andan mga bana. Ang asawa mo sigig hikap, sigig hapyod, usahay rabab, mo side bit san mo hapyod atong inyong silingan usahay. Nya ang asawa wa na gyud mahikapi. No. Kamo mga ginikanan unsa may balaod sa Ginoo sa gugma ngadtos niyo mga anak. Sigihag sogo, sigihag yaw-yaw, o sigihag alagad? Hoy, mga ginikanan. Sigihag sogo, yaw-yawan, o alagaran? Tanawa, di ba? Wagid mo iklaro. Alagaran, labi na gyud, o tapulan. Kanabang taong tapulan, alagari ginagmaayo.
Diya diri sa atong ebanghelyo, ang tao gitulisan, naghubo na gihubuan niya, gibiyaan nga himatyon, pasabot helpless, way mahimo. Sa atong katilingban, kinsa may way mahimo, ang mga tapulan. Di na ka maong muluto, di ka maong manglaba, di ka maong manglimpyo. Sa ato pamura sila gitulisan. Gitulis ang ilang kabuutan, gitulis sa yawa. Nya kay gitulis mas yawa, di na gid sila ka maong mubuhat unsay sakto para sa kaugalingon. Na ikaw nga nakakita ana unsa may imong buhaton, ayaw pagyaw-yaw. Maliwat niya ka sa kadtong magtutudlo sa balaod, na sigilag hunahunag balaod niya mangyaw-yaw dayon. Unsa may buhaton? Alagaran. Matud pa ni Kristo, kung gigutom pakana, kung giuhaw paimna. O wa nay sinina bulingon kayo, labhi. Labhi ang sinina. So akong osbon ha, way magbarog-barog sa gawas. Asherites, lay ministers, please. Ay, wa ta din maghimo og party nga onloke ra ka. Manood gid ta ha. Mga piltas misa. Nya sunod mo sa Asherites ug asa mo palingkoron ay mo pagsupak-supak in town. Ibutang sa lugar ang inyong kuan ha, pinaagis ato mga Asherites. Sige pagitagwali diri, nanay, daghan. Nga naman, kay gusto tang malangit sa atong kaugalingon. Dili na pwede. Sa atong unang pagbasa, nag-ingon gyud diri nga kung tumano ninyo ug sundo ninyo ang sugo sa Ginoo, malangit gyud mo. Nya dili ra ba kuno lisod sundon, nga naman, naa na ni sa atong kasing-kasing, naa sa atong bakba. Unsa may nasa atong kasing-kasing, ang atong konsensya gipuy-an na Ginoo. Mupahinomdom na nimo nga di na mao. Ayaw nagbuhata. Ang nakaapan lang nato kay nga atong utok musupak ta, buot mo. Stricto kay mo diha, buot mo. Otro sa ng pariya na, no? Wala na nato. Mo na kinaiya siyawa, mo na inigbunyag nato o kanang magpabunyag mo sa iyong anak, naagi ng renewal sa baptism. Usas pangutana diha, moingon dayon, isalikway ba ninyo si Satanas? Unsay tubag? Kusga. Niya kay ang kinaiya ni Satanas kana man yung pagsupak-supak sa tanang balaod. Mangita magina siya rason aron makasupak. Di mo mosalikway. Adi mo mudawat anang Satanasa na. Pananglitan moingon si Satanas, duha lang kabuk anak ha. Dili pwede tulo kay lisod na kayo rong panahon. Pagpills, pagpalaygit. Niya ang simbahan katudlo, why artificial contraceptives, will of God atong sundon. Bihay may inyong sundon na naron. Daghan ra ba kayong mga tiyan sa taguangkan sa mga babae karon nga murag gitulisan, gipamutol na ang fallopian tube, gisigihag inom anang mga pills aron mga matay ang mga healthy hormones, murag gitulisan. Haron kuno di sila malusyang, nindot sila tan-aon, pero ang ila ding ilawom sa ilang lawas o sa ilang kasing-kasing, giud na, nadunot na tungod sa kamasinupakon sa Ginoo. Murag katong pari ba nga niagi sa gitulisan, dunot o hunahuna, ang ginahuna ang kolekta ra gyud sa kanig, ako ning tabangon alkansi na kus kolekta ani, halakaw din siya nga tunahan. Wa mo atiman. Ang Levita sad, liminister man to, otro sa ding siya nga to nang pari ni una na ba to mo sir brabako ato, unya na lang bahalag mamatay na, ilubong lang niya na nato, nato sa siya. Mas maayo pa tong estranyo katong Samarianhon kay andam siyang muhunong sa iyang tumong. Negosyante man ting ito siya or nabato siya kumprahon dito sa lungsod, nihunong siya og mi overnight gyud nga nagatiman sa taong nanginahanglan. Pasabot ang tinuod nga nahigugma, muhunong gyud ta sa atong kinabuhi aron mosunod
ug mo alagad sa tao nga mas nanginahanglan. Lingi anay mong tupad. Ing na andam kang mo sakripisyo para nako. Ing na pangutan na. Anang tupad nimo ba pangutan ay na andam ba kang mo sakripisyo para nako? Kamong mga anak, busy kay mo anang cellphone, andam ba mong muhunong anang inyong pagsigigduwa sa cellphone o sa computer aron mutabag pang laba, mutabag pang hugas, mutabag pang limpyo? Ha? Andam dili. Kusga. War bay tubag-tubag. Kamong mga bana, andam ba mo mubiya sa inyong barkada nga makalipay kay ninyo aron inyong i-date ang inyong asawa ngadto sa bisag mangaon na lang mo dihas Jollibee nga magstorya-storya? Andam ba mo ana? Maayo mga bana andam. Kamong mga asawa, andam ba mo muhunong anang siging yaw-yaw anang inyong baba aron maminaw mo sa inyong bana nga mo explain nganong nakapangabit siya? Andam mo? Muhunong? O lahos-lahos lang yung yaw-yaw. Andam ba mong muhunong anang inyong siging paribans buhok, kanang inyong siging pamalit, kanang pangiskis kilay, aron ang budget ana ipalit ninyong slot parang Bishop Chupilo kamumot? Andam mo? O digin mo muhunong? Pamalit na mong slot. Salamat sa mihunong. Wa ipadayog palit ang ilang budget para sa kaugalingon o gipalit og slot. Ato ning suportahan. Ngano man, mauna ni ang pag-highlight kinsay atong sundon sa pagtuman og balaod. Sama ni Kristo, iyang gi-highlight ang kinabuhi sa usa ka Samarianhon, the Good Samaritan. Kanis Bishop Chupilo kamumot, mao ni usa sa best Good Samaritan dinhi sa atong katilingban karong panahona nga naabutan nato. Nya makasunod sa taani. Mao na muhunong ta sa atong kalibutanon. Una, tistingi igabot sa inyong balay, kakita mo mga standby nga naglingkod des daplisdan, gikan mo simbahan, hunong mo kadiyot aron maminaw sa ilang istorya. Nawa, di ba mo ingon day na gutuma oy? Nga ikaw nakabati, unsa may imong ihatag? Ang sulingas imong naong, anas ni mga kawatan ay, mga standby. Wa gila gibuhat na, sige, standby. Way mga batasan, dagko naglawas, ngawat lang. Mao na imong isulti? Or mopalit kag 2 ka kilong baboy imong ipasugba, nya imo day nang pabudulan nila. Bisa na lang good, inyon lang tong ihawon inyong iro, nya inyong ilutuon, nya ipabudol. Kusugin na sila mga una na lipay kay na, nya palitan dayon ninyo og soft drinks. Ay lang nang makahubog. Soft drinks lang kanang ana ba? Gagmay, sokto. Ana. Tanawa, di ba inigsakan nimo sa imong balay, kato sila tanan magsigit og tan-aw ing sa buutan na. Nganong buutan man kay na siya? Ingon siya, gikan man ko nagsimbahan. Hala oy, kanindo tay ani manimba kay mabuutan man. Ani malagi kay nas una. Ingon siya, dili naminaw lang tingali na suwali karon. Ana. Ingon sa tong usa, kita magikuana ni adto nagsimbahan gahapon, ni palit nagsalat dito Padersiano. Sa vao ba? Isa niya kita unsa o man nato isa murag maimpierno na gitaan nida. Igsunod nimong agi moingon to, ma'am, sir, morning. Ya naman. Murag gutom sa da. Palit na sa kay mo sa tagaan. Ana, ang sunod ato, musunod na to, muari na to, musimba na to kuyog nimo. Ang sunod, di na to mo standby kay makadungog sa tuswali nga ang sugo sa Ginoo pag binuotan ayaw pag tinapulan. Og hangtod way siguro usa na sadtos mo palit og slot kay naanay income gikan sa iyang nindot nga trabaho. Di ba? Pwede ka na dili. Basta buhata sa sugo sa Ginoo ang pagsabwag sa maayong balita. O ang pinakamaayong balita matod pa sa atong tubag sa Salmo sa to dangop sa Ginoo sa imong panginahanglan o mabuhi kamo. Pasabot tudluan nato mga katawhan nga modangop sa Ginoo, dili nato sawayon, dili nato agi-agian lang, dili nato
ibaliwala. Maunay makapanindot nato. Salamat sa mga nagtabang sa simbahan, labi na sa atong mga namalit aning slots. Dako kay mog mapaabot nga grasya nganuman kay kun naa kay ihatag sa Ginoo pinaagi sa simbahan, ibalik sa Ginoo nga langit nung paagi. Mo nang ingos Kristo, buhatan ni og maimo ang kinabuhing dayon, pasabot maimo ang gingharian sa langit. Manindog ta mga langit nun.